Igsoon na trap ka ba sa usa ka problema karon nga mao'y hinungdan nga wala ka nakaalagad ug nakasimba ngadto sa Ginoo? Na-trap ka ba sa usa ka problema nga mao'y hinungdan nga dili ka makafocus ngadto sa Ginoo? Na-trap ka ba sa usa ka problema nga mao'y hinungdan nga wala kay maayo nga relasyon ngadto sa Dios? Na-trap ka ba sa usa ka problema nga mao'y hinungdan nga dili ka makabuhat og maayo ngadto sa pagpasidungog sa Dios? Igsoon hinumdumi sa kanunay nga kanang gapos sa imong kinabuhi karon aduna kanay kasulbaran. Ang pulong sa Ginoo sa Exodus 14 verse 14 nag-ingon, "The Lord will fight for you, and you shall hold your peace." Igsoon hinumdumi sa kanunay nga ang Ginoo mao gay makig-away sa tanan nga trap sa imong kinabuhi karon. Kung unsa man ang imong problema, ang Ginoo mao'y makig-away ni ana. Siya ang muaway ni ana igsoon aron adunay kasulbaran kanang tanan. Siya ang bahala sa tanan igsoon. Ang imuha is mosalig lang ka kaniya. Muampo lang ka kaniya, isabit nimo ang tanan ngadto kaniya igsoon. Hinumdumi og timan-i, God will fight for you. Tanan nimo nga makabalaka, tanan nga nakatrap kanimo karon, nga mao'y nakapahilayo sa imong relasyon ngadto sa Dios. Ang Dios mo'y makig-away ni ana ug siya ang muhatag og kalinaw sa imuhang hunahuna. Siya ang muhatag og kalinaw sa imong kinabuhi aron sa kanunay magapasidungog ka kaniya. Aduna kay maayo nga relasyon ug makafocus ka ngadto sa imong pag-alagad sa Dios. Salig ug ampo kanunay sa Ginoo igsoon ug ang Dios makig-away sa tanan nga mga traps sa imong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.